Maayong hapon mga boss, mga ma'am, si Jory Birds. Nasa inyong atubangan. Oh no! Naglantaw sa bukid. Unsa kanindot o unsa kadako aning lugar sa Vista Verde, Consolacion, Saksak. Ayo diyan, manang gitudlo nga mo sa ubos ni Consolacion kay kata mga boss guys. Ano yung lugar dari mga boss mga ma'am. Dari sunset na mga boss. Kaya ko duty ni nagsakit lang sa kudere para kita ninyo kung sa kanindot yung lugar mga boss mga ma'am. Sa pagdagan kita mga problema sa kinabuhi, makayaran yung tanang pagkatulong tanang mga problema atong tagsalag sa problema sa kinabuhi niya makaya nyo sa lugar nyo tanan kumbate ta patagadlaw